Daghan kaayong managtiayon ang nangabungkag ang kaminyoon. Daghan sang mga managhigala nga nangabungkag ang relasyon. Daghan pagani kaayong mga managsuon nga karon nagkinihaay na wa nay tagdanay, naa say mga ubay-ubay nga mga pari nga wa na sad magtingganay. Ambot kang mga madre na abasad kaha. Daghan sang mga parokyano nga nag-away. Din alanta mo hisgo tingalis mga politicians kay kanunay gina. Daghan kayo. Ngano man, kibaw mo kung sa hinungdan, nganong mga bungkag ang atong mga relasyon. Tungod kay dili ta kamaong maminaw og motuman sa pulong sa Ginoo. Maminaw og motuman. Kay igo ra kunutang maminaw pero di motuman, mura gitagbalay nga gitukod sa ibabaw sa yuta nya way sukaranan, inighasmag kuno sa baha, bungkag gyud siya, malusno gyud ang maong balay. Pero kung ang balay kuno gitukod gyud lawom og pundasyon nya didto gyud bato siya nakatukod, bisan paghasmaga nag mga baha, di gyud na siya bungkag. Nilingay mong tupad ing na wa pa mo mabungkag, na wa mabungkag imo relasyon, wa ra nabungkag, lawom pagkatukod. Mao na ang atong kalibutan karon ang ongoing nga mga gubat, tensyon sa gubat. Ang ato sang nasod hala siging away, siging pangurakot. Naingon ani kini tungod kay ang ilang kinabuhi nining na naggubat o kini na nag-away nato mga politicians, minos kaayo nila ang naminaw og nagtuman sa sugo sa Ginoo. Minos gyud kaayo. Muna diri sa atong unang pagbasa si San Pablo, kaniadto gasigi siya glutos sa Ginoo, pero matod pa niya dili pa man gud ko adto magtotoo. Munang nisabot ra sang Ginoo nako, pero sa dihang nituo nako sa Ginoo karon magpakamatay nako para sa Ginoo. Kanindot no? Sa dihang nituo na siya sa Ginoo, iya nagyong pakamatyan. Pasabot tumano na niya ang pulong sa Ginoo. Ug mao ni ang mga wali sa mga santos. Gikan sa mga apostoles, sama ni Santiago apostol atong patron dinhi, ug nilang daghang mga magwawali, San Vicente Ferrer akong former parish, ug karong atong gipistahan si San Juan Crisostomo. Mao ning mga tawo nga nituo ug nagpuyo gyud sa pulong sa Ginoo. Lingay mong tupad ing na mosunod ka sa giwaling padersiano, ing na mosulod ka sa giwaling padersiano. Mangutana sa naon sa may iyang giwali, murag slat ra man gina iyang sentro. Oy, daghan kayong di mo sunod ana, makabati sa kong wali nga palit mog slat, kay kaning slat makapalangit ni. Nganong makapalangit man ang slat? Kay ang meaning sa S, sacrifice. Ang L, love. Ang O, offering. Og ang T, treasure in heaven. Sus kanindot ana. Mao na nga kun maminaw ta ana, mamunga ta. Nya unsa may atong bunga? Maayong bunga. Pero di ta maminaw sa pulong sa Ginoo, o kung maminaw man sad ta dili ta gustong mutuman, mamunga sad ta. Pero ang atong bunga dili maayong bunga, dili makaon, dili tamis. Dili tamis. Tingali aslom or pait. Nana. Kana bitang imong bana, magkusmod ang naong, ngano man, tungod na sa bunga sa asawa. Lagi. Nya kana sang imong asawa, mata, murag yawa, pati sigaha, nya isog kayo, ayaw kumpiyansa ana, ikaw bana, doon na kay bunga nga dili
dili maton ba, dili makaon sa imong asawa. Panalitan, ikaw ba na sugarol kay kastanan, unsa may bunga nimo ang pagkaway kwarta. Unsa may mahitabo sa imong asawa, mukaon day na anang way kwarta. Suko gina, labi nag-expect na nga mohatag kag kwarta. Ikaw sad asawa, porti sa nimo kamaldita, imog yung diktaran imong bana, makaon din na sa imong bana ng imong batasan nga luos lang kag diktar. Dili oy. Ang makaon sa bana, ganahan kay siya kanang sweet ba? Nang asawa nga sweet, magsigig ingon nga, dong, kaon na ka. Ingon na imong bana, sana all, ana. Niya kung ang bana hubog, sige na, pahuway na, kay aron mahuwasan ka. Di yun mo yaw-yaw ba? Ana, niya makapangabit, moingon sa ang asawa, sinaktan mo ang puso ko, sinaksak mo ng kutsilyo, binuhusan mo pa ng asido, but nothing gonna change my love for you. Oh, sus, moingon ginang bana, mura manig Ginoo akong asawa. Ngano mang mura man kag Ginoo? Tungod kay ang sud sa imong kasing-kasing mao ang mga pulong sa Ginoo nga imong gimahal. Mao sa nay manggawa sa imong baba. Matud pa ni Kristo ang baba magsulti sa mga butang nga naasod sa imong kasing-kasing. No na nakanindot. Karon bitaw kita dinhi sige man tagsulti nga palit mog slot, donate mo. Naagi mga tao sad nga naay Ginoo kasing-kasing kay nganong nang donate man sila atong Hilifans kompleto na ni ang upat pay na install ang duha o maabot pa ang atong TV kompleto na sad nya karon atong mga slots nangahalin-halin na sad wa pa lang koy update karon pasabot na agyod pero di kay daghan dili pa kay daghan mo na kinahanglan pagitang magsigig sangyaw ang atong mga bunga ba atong isigig paambit sigig paambit. Okay, last na lang lingi sa imong tupad. Ing na musangyaw ta ha. Ing na musang mamaligya tag slat, musangyaw tas mga maayong bunga. Ato gining nindoton ang atong parokya nga karon medyo nang inahanglan pa kaayo. Munindot ra gid ni og mao nya na iti mailhan nga ang atong mga kasing-kasing nga taga Compostela og mga online parishioners nato dinis Compostela nga nagsigig sunod aning atong mga misa dinhi. Pasabot kun mo mulambo na nigmaayo, pasabot ang atong kasing-kasing gipuy-an na sa pulong sa Ginoo. Gipuy-an na sa gugmang Diosnon. Dili na kanang kahakog sa kwarta, kahangawa aning mga butang na kalibutanon. Mao nang mubunga na tagmaayo manghinaot ani ana